Okay, hello everyone. This is Joshua Caalim, your trainer sa Database Management System 2. Okay, so our topic in this video is all about subqueries and multi-subqueries. So in our last video, we talked about the SQL joins, no? Nag-retrieve ta og mga data from different tables, more than one nga table. Okay? But this time, ang kaning subquery and multi-subquery ato silang ilailahon kung unsa ni sila, no? To give you a brief information about kang subquery and multi-subquery is kuan ni siya query nga naa sa sulod sa usa ka query, no? Kumbaga naatay isa ka query, then atong gibasihan is kadtong another na pud nga query. Okay, so mo na siya si subquery. So ato silang ilahon, atong ilailahon. So unsa day ning subquery? Sige. Subquery, it is a query within a query. So mo taong gingon ganina nga naay query sa gawas, napoy query sa iyahang sulod. So the output of outer query is assigned to the column which is used in where condition of outer query. Okay, the subquery output is returning only one output value, and based on that output value, the outer query is executed. So unsa day ning outer query diri og inner query nga giingon? No, unsa day pasabot anin nila? So atong basahon, atong paila-ila. So katong first, katong naa sa gawas nga select is gitawag to siya nga outer query, no? Kanang select all from table name 1 where column name is equals, no? Then nag-create ta pud tawag another query, no? So kumbaga kung ato siyang i-example, no, sa katong daan nato nga gibuhat old nga way, no, katong single query lang ba, di ba? Ang iyang pamaagi is ingon ani lang, for example, select all from table emp where customer ID is equals to anana, no? But this time, instead of magbutang ta diha og value largo, pwede ta magbutang og query, no? Mag-create ta og another query din haa, no? Another select ID or customer ID from for example, another table orders where ID is equals to something like that, no? So for example lang, sa katong gibuhat nato sa another video, previous video nato, no, example, we have right here is kani sila nga mga data, then we have the customer naman nga data, I mean sa order nga data. Okay, so natay relation gyapon, no, which is customer ID. Okay, then we have customer ID sa orders, napod tay customer ID sa customer nga table. So na sila yung relationship, no, based sa kaning nga column. So for example, select all from customers. Select daw kuno nato tanan data nga nasa customers where ang customer ID is equals to blank sa ana diha, maghimo ta og another nga query. Select customer ID from orders where customer ID is equals to, for example, 2. So atong ira ng script. So naay ni print diri sa ubos sa ato ang console. So ang nahitabo karon, nag-select dito giselect nato ang tanan data nga naa sa customers nga table where iyang ID daw kuno or customer ID is equals to blanco. Wala pa ta kabalo, no, kayo o man ta kabalo unsay result ani, no? So blanco pa siya. Nag-create og another query, select customer ID, lahi siya diri ha. Make sure guys nga sa inyo bitawong subquery, which is kaning inner query ninyo, katong naa sa sulod nga query, is mo result lang na siya og usa ka value, no? Isa lang ka value iyang i-return ba, iyang result, no? Isa ka value lang iyang result. Di na siya pwede nga customer ID nagbutang na pag customer name diha, mag-error na siya,
No, kay equals man atong gigamit nga symbol diha. So nag-expect na siya nga isa ra ka value. Okay? So customer ID from orders daw ko no sa kani nga table, atong orders nato. Orders no kani nga table where customer ID daw ko no nga nay value nga 2. So 2 ang iyahang result ani. So kumbaga ang iyahar kung imo siyang i-explain bitaw into simplest form, kumbaga ang result ani nga query is pila man unsa man? Namoy idea? Ang iyahang result ani or iyahang result ani nga query is 2. Namuro siya gingon ana lang. No, ako lang siyang gingon adto para sa elaboration. Elaboration para sa tawag dito subquery, no? So mo na siya yung purpose ni subquery. So kung gusto mo nga ma-find out unsa gi iyahang result, pwede ra gid mo inana guys select customer ID from orders where customer ID is equals to 2. Na ni result siya og 2. Or pwede ba pud ka nga mangita taglain niya nga data, no? For example naman tong ato ang query or table di ay nga sample. Ayun, nara. For example, order ID atong basihan. Order ID nga kuan 10308. Order ID equals to kana. So karon ato siyang iparan. Same output ra gyapon na siya guys. Na kumbaga ang result ani niya kana siya nga query is 2. No, kay gi-select man daw kuno nato ang customer ID didto sa orders nato nga table kung asa iyang order ID is 10308. So since ang gi-select nato is customer ID man, then ang gibasihan nato is order ID nga 10308, so ang iyang i-return ani is kaning 2. No, so atong i-erase para makita ninyo ang iyahang result gyud. Ayun, na customer ID 2. So kumbaga ang result sa atong inner query karon is 2 ni siya. No, so medyo di pa kaninyo siya appreciate, but sige lang. At least na may idea unsa si subquery, unsa pud si inner query. No, inner query si inner query og si outer query unsa na sila. Okay, so inana pag mag-create og duha ka query or more than one nga query. Okay? So next is so single row subquery. So mo to siya ang single row nga subquery, no? It is when query within a query or subquery returns only one row. So katong example nga gipakita nato ganina is since 'di ba nag-return lang siya og one value, gitawag na siya nga single row subquery. No, returns only one row, which is mo na siya 2 iyahang result. Okay? Single row comparison operator is used to compare the two queries. So the most widely used operator for single row subquery is equal to operator or symbol nga equals. No, mo ni siya equals. Okay? We need to make sure that the query is returning only one value. So mo to ang gingon kaganina nga di dapat siya pwede mo return og tagduha. Kay mo error na siya. No? Di na siya pwedeng inana. Kaya ang gi-expect niya diri is isa ra man ka value, so mag-error na siya. Okay? So here we are able to use max. So pwede na siya, kuha na siya guys, another keyword sa ato ang query. So max means a maximum number, then we have the minimum number. No, then we have average like functions which will return only one value. So pwede ka mag-add ana nila mga keyword gyapon na sila. Okay, to sila imo siyang tagaan og kuan ba another function bitaw imuhang query. Okay, the operator that can be used with single row subqueries are equals, greater than or equal or less than or equal, and less than or equal nga symbol. Okay, single row subqueries are subqueries used within with as comparison operator in aware or having nga
clause. Okay, so for example guys, mag-try ta og greater be. Select all greater than 2. Okay, so itong tanawon. Okay, si 33, si 77 is wa siya nag-exist or less than na lang siguro to display 2 values. 10. Okay, ayun. So karon nag-display daw kuno ta na ni-display siya tulo ka value. It's because gi-select daw kuno nato ang tanan nga data na sa customers table nga ang ilang customer ID daw kuno itong tanawon sa abe customers nga table sa customer ID nga ang ila daw kuno customer ID is less than sa kaning result ani. So ato sang i-erase para makita nato kung sa iyang result ana. Run. So 77 kumbaga ang value niya. So mura na siya gingon ani. Less than 77. So mura siya gingon ana. Okay? Sa tanan so tanan daw kuno less than 77 77 paubos nga mga 76 padulong 0 nga ID is iyang i-display tanan. No, since ang kaning sa atuang customers nga table naman tay 1, 2 and then 37 nga mga customer ID which is less than sa 77 mo result gid siya og iyang i-print ang tulo ka data. No, kani sila nga mga data iyan ang gi-display. No, kay less than man sa 77. So si 37 is less than man kang 77, si 2 is less than kang 77, then si 1 is less than kang 1 ay 77. Namo nang ni-display ning tulo ka data dira. So what if ato siyang i-change? So for example, atong i-change into 33. Okay, run. No rows selected. Okay, wala siya nag-exist dito sa PCAS di ay ato sang basihan dito sa PCAS na to nga table. Orders. Saman si orders. Okay, for example, ato ni siyang alisda ni mo na tug sana nako double check sana ako. Okay, naglibog ko sa table. Okay, data. Okay, no. Orders or customers. 37, 2, and then 1. 1, 2, 37. 1, 2, 37. So, we have 1, 2, 37. So, kani alis na natin siya og 1. Okay. So, karon itong ilisdan ang iyahang ID no, customer ID. So, natay 1, 2, 37. So, same na siya dito sa atuang customer nga table. No? So, na siya kapariha na 1, 2, 37. So, karon ang atong buhaton is ato ang kuhaon ang order ID sa kaning 37. So, muna siya yung order ID. Itong i-paste dire. Then, atong i-run. So, ni-print ang duha ka value. Kumbaga, ang gibuhat niya diri karon is gi-select niya tanan data nga naa sa customers where ang customer ID daw kuno is less than sa result ani niya. Okay? So ang result niya ani is select customer ID. Kumbaga customer ID ang result ani ha from orders where order ID is 10309. So unsa may result niya ani? Unsay customer ID ni 10309. Ang iyang customer ID is 37. So, kumbaga, ang result niya ani is ingon ani. 37. Okay, so, para mo tuo mo, atong i-erase ang kani, atong i-retrieve ang result ana na 37. So, kumbaga, tanan daw kuno 37 paubos nga customer ID sa atong customers nga table is iyahang i-display. Okay? So, ano ba yung nag-error man eh? Okay, nara. Customer ID nga 1 ug 2. Okay, puros man siya less than. Okay, kung moingon naman ta og
greater than sa kuan aning 2, pila may kuan aning 2 be. Okay, 1 0 ay kanina lang 1 3 0 10. Ay 1 0 3 10. Sige, kana para makita ninyo. Greater than daw kuno sa result ani. Unsa may result ani? Ang result ana is 1. Diba? Customer ID ni order ID nga 10310 is 11. So, kumbaga, select all from customers where customer ID is mas dako daw kuno sa 1. So, i-display niya si yun naman select all from customers where customer ID is equals to select customers from orders where order ID nga ng 1 na may ang i-display. Ayun, nara. I-display niya si 2 nga na customer ID, yung mga data, then si 37. Okay, so hopefully nasabtan ninyo siya. Okay, so for example, kani siya nga table, naa siya giingon diri nga command which is to write a query to find the highest salaried employee sa table M. So first, let's try to create muna the table no na nakagihimo daan nga query sa pag-create. So ako na lang siyang i-run. Table M created. Next is akong sudlan og data. Okay, insert na rang mga data. Ayun. So, pangitao na to ang atong gihimo nga table, which is si table emp. But first, ato siyang i-refresh. Table emp, table emp. Ayun. So, mo ni siya nga table. Then, na siya yung mga data. So, again, ang iyahang command, ang gibutang diri is write a query to find the highest salaried employee from table emp. So, mo ni siya iyang query. Okay, so atong i-paste sa ato ang SQL developer. So select all sa table daw kuno nga emp where ang salary niya is equals to select then na max nga keyword o max gani guys is kadtong pinakadako. We also have the min, no minimum. So sa kaning example is max atong gigamit. Select daw kuno ang pinakadako nga sweldo nga naa sa salary nga column kani salary didto sa table nga emp. Okay, so atong i-print unsa ka iyang i-print ani ba yun, so may mga dagko nga value dire, si Blake and then si Riza. So atong i-run ang script. So ayun, gi-display niya si Blake, tanan data ni Blake og ni Riza kay sila man ang pinakadagko og sweldo na 24,000. So how about min? Atong alisdan og minimum. Yun. So, ang minimum is si Luke Bryan, which is usa ka bank teller. Okay? So, muna siya ang purpose or mag-query ka sa kanang kung pangitaon nimo ba ang pinakadako bitaw no nga value gamit kag maximum or max or kadtong minimum using the min. No? So, gisulod lang nimo og open and close parentheses na min, then gisulod nimo sa open and close parentheses ang kadto dayong column name na column name nga salary. Okay, so giselect niya tanan data nga naa sa table emp kung asa iyahang salary daw kuno is equals to select minimum salary from table emp. Kumbaga, kung ato siyang i-erase, ato ning i-erase para makita ang iyahang result na iyang result is 18,000. So, kumbaga, kung imo siyang i-analyze or imo siyang i-explain into simplest form, yun na iyahang result or iyahang query. No, nag-base ka sa 18,000
which is mawan ang minimum. Okay? So, hopefully guys, nasabtan ha. Okay, so next is we have multi-row subquery daw ko no. Okay, multi-row subquery. It is where the output of inner query count is more than 1. Okay, kaganina sa single row subquery is iyang output is usa lang. Okay, but with the use of multi-row subquery, more than 1 ang iyahang result. Okay, so we need to use any, in, all, exist nga mga operator. No, di na ta magamit adtong equals. Okay? So, in outer query of multi-row subqueries, because output of outer query is not a single value. So, if you use a multi-row subquery with the equals comparison operator, the database will return an error if more than one row is returned. So, mo to siya, no? Kung multi-row or dubli-dubli na ang iyahang i-return nga value, mugamit ka ani nga mga keyword. In, all, exist. Any, in, all, then exist. No? Kung multi-row subquery na siya. So, unsa may example ani? So, for example, kani, in operator is used to checking a value within a set of values. The list of values may come from the result returned by a subquery. So, kung mayingon tag in, kumbaga, mag-iyang ikuan ba, iyang i-check bitaw kung naaba na siya. No, naaba na siya diha nga area or naaba na siya diha nga value. No? Kung imo siyang i-analyze ba, imo siyang tinambanon og sabot ang in nga word. No, in operator is used to checking a value within a set of values. So for example, kani nga table, ato siyang himuon nga table ha. Table employee and then table salary. So na po ko gi-prepare gihapon nga query ana para dali ra ta. Mo na iyahang query sa pag-create, then ato sang i-close ang console, then run the script. Okay, name already exists. So naana daw ni sila, but ato sang ipang drop be. Drop table employee, drop table salary. Yun, so na-drop na nato sila. Karon nato silang himuon otro. Okay, so mo na iyahang query, create, so na-create na sila. So next step will be to put data sa atuang table. So again, I have prepared already the queries ani nila, no? So run, so ayun, na-insert na sila. So pangitao na to ang tables na to. Table employee and then table nga, so ito table salary. Table employee and then table salary. But first, we need to refresh the table first para makita na to sila. So table employee, table employee and then we have the table nga salary. Okay. So, ang data niya naara, table employee, then table salary, data niya is money. Okay, so muna siya ang example na to. Okay, ang query niya is money. Ang iyang command is fetch the list of employees which has 18,000 and 2,400 salary in table employees. So, atong i-copy ang iyang query, paste na to dire. Okay. So, select fname, lname from table employee where employee ID, in select employee ID from table salary where salary in 18,000 and 21,000. So, atong ipadagan. Oops. Okay, so I think mali ni siya. Double check on sa yung column name. It's last name, not lname. My bad. Last name. Okay, so ipara na to. So ayun. So kumbaga ang nahitabo dire guys is giselect niya ang fname og last name didto sa table employee kaning naa diri first name and last name where ang employee ID daw kuno niya is naa sa na in atong gigamit. No, naa sa kani nga set of values. Okay, so select
employee ID from table salary where salary in 18,000. So kung ato ni siyang papaon, siyang ingon anaon, tinambanon, for the sake of demonstration, para masabtan nyo ang dagan sa iyang program or sa iyang code, na ni-print siya og 2, 4, and 5. No, 2, 4, and 5. Kung tanaw ta sa salary, 2, 4, and 5. Kay 18 ba ito ang gihatag nato ganina nga value. 18,000 and then 21,000. Okay, kumbaga, iyang giselect ang katong tanan employee ID nga ang iyaha daw ko nung table salary didto sa salary nga table, no, sa table nga column, I mean sa salary nga column sa table nga salary, iyang gitan-aw diha kung asa daw kuno ang mga naay value nga 18,000 ug 21,000. So si 2, 4 ug 5 mao na iyang gi-return diha, 2, 4, 5. Okay? So kumbaga kung imo siyang tinambanon og code, mo siya ingon ani. 2 nagtinamban ka og query ba? 5, 4. So, muro siya gingon ana. So, mas prefer ni mo na daghan kayo og query or mas prefer to nimo ang kuan lang. Naghimo na lang kag subquery. Di ba? Mas nindot tanawon tong naka-subquery. Kay usara kadaganan sa imuhang query na din siya gi-output nga daghan kaayo. Na i-compare nimo, daghan kay siya gibuhat diri unlike diri yang gi-print diretso using the subquery. So again, ang in diha is pwede ka makagamit, imo siyang gamiton pag once nga ang imong subquery kani siya is mo result og more than one. No? Imo siyang gitagaan og set of values ba? Kadto daw kunong tanan nga naa sa 18,000 or 21,000 is iyahang i-return nga value. Yang i-return ang iyahang employee ID. Mao nang gipang print si Luke Bryan, Laika Barrios, Sheila Sanchez. So muna siya ang purpose anang in. Okay? So atong basahon ng uban. Sa any naman is you can use the any operator to compare a value with any value in a list. Okay? Then you must place an equals, less than or greater than, or greater than, or less than or equal, or greater than or equal operator before any in your query. So ato silang i-try. So mag-create ta ana nga kuan pa, or I think sabotable naman siya, no, nga ang iyang purpose diha is iyang iset ba, yang iset ang tanan daw kuno nga kung magamit kag any as long as naa daw kuno ana nga set of values, no. So for example kani nga query o select agent code, agent name, working area didto sa table agent where ang working area daw kuno niya is naa sa equals to any nga result aning niya. Go select working area from table customer where country is UK. So kumbaga ang buhaton niya da is i-select niya tanan agent code, agent name, working area sa table agent kung iyahang working area is naa sa UK. Okay? UK working area. Okay? So I think mao ra to siya ang sa ato ang topic about sa katong subquery. Okay, so if you have guys question about sa activity magamit og subquery, you can message me on Messenger. Okay, so hopefully nasabtan sila noon sa ni si SUBQUERY and MultiRow SubQuery. So kung gusto mo nga mas madugangan inyong idea or inyong knowledge, you can message me sa Messenger din para mahatagan mo na ako og tutorial. Or you can actually tan-aw na lang gid pod sa mga videos nga naa sa YouTube. Daghan gid kay siya. No? So thank you guys for listening. Again, kung namoy questions or queries, just message me on Messenger. Okay, thank you for listening. See you on our next video.